Minahal nga mga kaigsunan, kini ang ikatulong sesyon sa serye sa napulo ka sugo, nga nagtumong sa ikatulong nga sugo. Ang pasahi sa Biblia karong adlaw mao ang Exodo kapitulo 20 versikulo 7 mabasa. Ayaw pasipad paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Dios silutan, kung si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Dili siya pasagdan sa Ginoo nga dili masilutan, sa laing pagasulti mo ang pagkondenar sa Dios kanimo nga makakasala. Ang Roma kapitulo 6 versikulo 23 nagsulti kanato, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kini nagpasabot nga kadtong gihukman sa Dios nga makakasala naganto sa silot sa kamatayon ug dili makadawat sa kaluwasan. Bisan pa nga ang Dios nagbutang niining seryoso nga mga sugo, adunay pipila ka mga tawo nga nakalimot nga kini nga mga sugo anaa pagani sulod sa napulo ka mga sugo. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang pipila nga nag-isip pa sa ilang kaugalingon nga usa ka dibutadong magtotoo apan wala magbutang sa ngalan sa Dios sa taas nga kun dili nagpasipala ay hinuon niini. Kung nahadlo ka sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing o nagtinguha nga magkinabuhi sa kamatuoran, dili nimo kini buhaton bisan sa walay panimuot. Hinaot nga imong gamiton ang mga pulong karong adlaw sa pagtan-aw pag-usab sa imong kaugalingon. Makabuot sa nahuna, likayi ang imong kaugalingon sa pagbuhat og bastos sa tubangan sa Dios ug kahadloki siya kanunay. Minahal nga mga kaigsuunan, ang paggamit sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan nagpasabot sa paggamit sa balaang ngalan sa Dios sa dili husto ug dili disjusnon nga paagi. Naglakip kini sa pagpahayag sa personal nga mga nahuna nga kini daw iya kini sa Dios. Naglihok sa personal nga mga desisyon ug pag-ingon nga kinigikan sa Dios, paghimo og bakak nga mga panumpa ug pagbiay-biay sa ngalan sa Dios ug uban pa. Sa unsang paagi mahitabo ang ingon niini kung buhi pang Dios, magsulti niini atubangan sa usa ka wala damha nga panghitabo. Sa unsang paagi dili ta isipon sa Dios nga walay sala kung kita isip mga lilalang sa Dios nga magbubuhat nga tako sa tanang himaya ug dungog mogamit siya ngalan diha sa walay kapuslanan. Ang unang rason nga ang paggamit sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan giklasifikar ingong sala kay kini napasabot nga wala kay pagtuo sa Dios. Ang ubang mga pilosopo nga nagtuon sa kahulugan sa kinabuhi nga nag-ingon nga ang Dios kay patay. Ug ang ubang mga tawo usab walay pagtagad nga nag-ingon nga walay Dios. Daghang tuig ang nilabay ang usa ka astronaut sa Soviet. Mingon, nakaadto nako sa kawanangan apan walay Dios. Ang usa ka astronaut mahibawaan kung unsa kagamay ang wanang nga iyang gisuhid kung itandi sa tibuok nga universo. Apan unsa ka kabuang ang pag-ingon nga walay Dios tungod lang kay imong gisuhid ang gamay nga bahin sa kawanangan ug wala nimo makita ang pisikal nga Dios nga nagbuhat sa tibuok universo. Ang Salmo kapitulo 53 versikulo 1 nag-ingon, ang mga buang-buang nag-ingon sa ilang kaugalingong walay Dios. Dautan silang tanan, grabe kang ngilad ang buhat nila ug walay gayoy nagbuhat ug matarong. Bisan kinsa nga motan-aw sa langit yuta og sa tanan nga mga butang, uban ang mapaubsanon nga kasing-kasing kay labaw pa makahimo sa pagpangita sa ebidensya sa Dios nga magbubuhat. Adunay usab daghang mga ebanghelista nga nagpamatuod sa Ginoo ug sa buhi nga Dios. Apan samtang dili ka motuo sa Dios tungod sa usa ka gahi nga kasing-kasing, kung ikay walay pagtagad sa pagsulti mahitungod kaniya, unsaon man sa Dios nga dili maklase kini isip sala. Mga igsuon, ang ikaduhang rason nga ang paggamit sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan giklasifikar ingong sala kay kini nagbiay-biay sa Dios. Ang pagbiay-biay maong pagtan-aw sa ubos o pagtan-aw sa usa ka mabay-bayayon nga paagi. Unsaon man sa usa ka tawo nga mangahas sa pagbiay-biay sa Dios nga magbubuhat og dili mahimong walay sala. Ang Salmo kapitulo 96 versikulo 4 nagsulti kanato, gamhanan ang Dios ug gangayan gayong daygon. Kadluki siya labaw sa tanang Dios. Ang unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 16 nag-ingon usab, siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayon nakakita kaniya ug wala gayon makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang Exodo kapitulo 33 versikulo 20 gani nag-record ug miingon pagayod siya, dili ka makakita sa akong nawong kay walay tawo nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Ang Dios kay halangdon ug gibayaw nga dili kita mangahas sa pagtan-aw diha kaniya. Kani adto kadtong walay kahibalo sa Dios apan adunay maayong tanlag na gamit ug matanahurong pinulungan ug mga pasidungog sa dihang magisgot bahin sa langit. Pananglitan mogamit sila og mga honorifics bisan sa pag-ingon nagulan. Bisan pa wala makaila sa Dios sila labing minus dili klaro nga nagtuo nga adunay labing gamhanan nga magbubuhat sa pagpadala og ulan gikan sa langit. Busa mogamit sila og mga honorifics bisan sa paghisgot sa pag-ulan. Sa Korea
Wala mi magpabaya sa pagtawag bisan sa among mga ginikanan o mga tao nga among gidayeg pag-ayo sa usa ka kaswal nga ngalan. Kung kinahanglan namong hisgutan ang ilang mga ngalan mo gamit kami og mga honorifics ug mga titulo agig pagtahod. Unya, unsa kita kaangay nga magmatinahuron sa dihang maghisgot bahin sa Dios nga magbubuhat sa tanang butang ug sa magmamando sa tanang kinabuhi. Sa usa ka higayon ang mga Israelinon wala gani mosultig kusog sa ngalan sa Dios sa dihang magbasa sa Biblia. Sa dihang ang ngalan nga Jehovah makita diha sa Biblia, ang mga Israelinhon moingon Hinuon ug Adonai nga nagkahulugan akong Ginoo. Kini wala magpasabot nga kita kinahanglan nga mobuhat sa sama nga paagi apan importante nga hinumduman ang pagbaton ug mapaubsanon nga kasing-kasing sa dihang ipahayag ang ngalan sa Dios. Niining mga adlaw adunay pipila ka mga tawo nga nag-ingon nga sila nagtuo sa Dios apan wala magtahod o nagbiay-biay sa iyang ngalan. Halimbawa, samtang naghimo sila sa walay pulos nga mga komedya, sayop magikuha nila ang mga bersikulo sa Biblia o gigamit pa ang ngalan sa Dios. Ang pulong mao ang Dios nga nagpasabot kung nagbiay-biay ka sa kasulatan kay sama ra ka nga nagbiay-biay sa Dios. Husto ba nga sultihan ang usa ka mo pahiyuyon pinaagi sa paggamit sa phrase sa Biblia? Higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Bisan kung atong balikon kini pag-usab sa ikatulo nga punto, pagbiay-biay usab sa Dios ang pagpamakak sa iyang ngalan. Naglakip kini sa pag-ingon nga ang imong personal nga mga hunahuna gisulti sa Dios o dinasig sa balang espiritu. Atong tan-aw ng usa ka pananglitan alang sa mas maayong pagsabot. Kung adunay magpasabot nga ako si senior pastor nagsulti sa usa ka butang nga wala na akong gisulti, nagpakita ba kini og pagtahod? Unsa kaha ang akong bation kung mahibaw-an nako nga adunay moingon nga ang akong kabubuton o akong gisugo aron ang uban molihok diha pabor kaniya? Dili husto ang pagsulti og walay pulos nga mga pulong sa ngalan sa ubang mga tao. Dugang pa, dili maayo nga gamiton ang ngalan sa Dios sa walay kapuslanan. Ang mga gahom nga Dios nakahibalo sa mga kasing-kasing ug mga nahuna sa tanang katawhan ug sa ilang mga pulong ug mga lihok. Maayo man o daotan sama sa likod sa iyang mga kamot. Ang Dios nagtan-aw sa matag usa sa iyang nagdilaab nga mga mata ug maghukom sa matag tawo sumala sa ilang kaugalingong mga lihok. Kadtong tinuod nga mituo sa Dios dili mangahas sa pagbuhat sa sala sa pagbiay-biay sa Dios, pinaagi sa paggamit sa iyang ngalan sa walay pulos. Importante ang pagsiguro nga kita mahimong mahadlokon sa Dios nga mga magtotoo ug pabilin nga mabinantayon sa atong mga pulong aron dili kini makahimo nga sala ug magbiay-biay sa Dios. Mga kaigsuunan, adunay laing punto nga hinumduman. Kadtong tinuod nga nahadlok sa Dios kanunay nga magbinantayon sa tanan nga mga kalabutan sa gingharian sa Dios dili lamang sa iyang ngalan. Sama sa nisigutan na ilang gamiton o kutloon ang kasulatan sa matinaharong paagi kung sila mahadlok sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing. Sila usab magdumala sa sanktuaryo sa simbahan o sa mga butang sa Dios uban ang pag-amping o pagtahod nga nag-isip niini nga mas bilinon pa kaysa sa ilang kaugalingong mga kabtangan. Mabinantayon silang nagatiman sa panalapi sa simbahan bisan gamay ra nga kantidad. Kung aksidente nimo mabuak ang mag sa simbahan, bintana o salamin, magpakaron-inon ka ba nga wala nimo kinibuhata? Importante nga dili nimo kinibuhaton. Bisag unsa kagamay kini giisip balaan nga mga butang sa Dios. Importante kaayo ang pagkatuon sa pagmahal o pagkabuutan sa mga butang nga iya sa Dios. Importante usab nga hinumduman nga ang mga bayranon sa pagmamembro sa mga grupo sa misyon kinahanglan gastuhon sumala sa mga desisyon sa liderato ug dili gayud gamiton alang sa personal nga mga rason. O hinumdumi nga ang paghiskot bahin sa mga alagad sa Dios nga gipaluyuhan sa iyang gahom ug mga buhat sa balang espiritu direktang naglangkit sa Dios. Busa kinahanglan na magmabinantayon gayud kita nga dili mohukom o musultig bastos bahin sa mga gimanduan o gikontrola sa Dios nga naglangkit sa unodong mga nahuna. Hisaol gisalikway sa Dios tungod kay siyang nakahimog daotan. Apan tungod kay siya usa ka hari nga gidihugan sa Dios, si David wala magpatay sa iyang kinabuhi bisan pa sa iyang grabing mga kahimtang. Nining paagiha ang tao nga nagtahod ug nahadlok sa Dios nagtahod sa tanang butang nga iya sa Dios. Nang hinaot ko nga kamong tanan mulihok uban ang mapaubsanong kasing-kasing dili lamang sa ngalan sa Dios, kundi sa tanang bahin nga may kalabutan sa Dios aron dili ninyo kini-take lightly ang Dios hangtod sa hangtod. Minahal nga mga igsuon, ang ikatulong rason nga ang paggamit sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan giklasifikar ingong sala, mao nga kini nagbakak sa ngalan sa Dios. Sumala sa atong makita sa daang tugon ang mini nga mga propeta kanunay nga anaa sa kasaysayan sa Israel. Ilang gilimbungan ang mga tao pinaagi sa pagmantala sa mga butang nga wala gisulti sa Dios, ingong mga pulong sa Dios o sa iyang mga panagna.
Ang Deuteronomio Kapitulo 18 versikulo 20 nagsulti kanato sa istriktong pasidaan sa Dios batok niini nga mga tawo. Apan kung ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya o unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglang patyon siya. Giingon nga kung mga haska sa pagpamakak sa ngalan sa Dios ang sala silutan sa kamatayon. Ang gipadayag Kapitulo 21 versikulo 8 nag-ingon, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos ug tanang bakakon itambo gayud sa linaw nga kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dinhi ang bakakon nagpasabot ni adtong namakak sa ngalan sa Dios. Kung ikaw gihukman nga makasala pinaagi sa pagpamakak sa ngalan sa Dios, imong gidapit ang paghukom sa imong kaugalingon. Kini dili lamang naglakip sa mini nga mga propeta kundi dili katong nanaad sa ngalan sa Dios ug wala magtuman sa ilang mga panumpa. Sila usab na makak og nagamit sa ngalan sa Dios sa walay pulos. Ang Levitico Kapitulo 19 versikulo 12 nag-ingon, o gaya usab panumpa og baka giginagamit ang akong ngalan, kaysa ingon gipasipadan ninyo ang ngalan sa Dios, ako mao si Yahweh. Apan adunay kasagaran nga mga higayon diin bisan ang mga nagtuo sa Dios na makak sa iyang ngalan. Pananglitan adunay mga tawo nga miingon sa panahon sa pag-ampo ako nagdungog kini nga tingog sa bilang espiritu. Gidasig sa Dios ang akong kasing-kasing niining pagiha. Bisan pa nga dili kini mga buhat sa Dios kung adunay mahitabo ang uban moingon nga ang Dios ang nagbuhat niini. Dili kini isyu kung kini tinuod nga buhat sa Dios. Apan ang problema mahitabo kung ang mga tawo nanaad sa pag-ingon nga kini tingog o inspirasyon sa balang espiritu apan dili diay. Isip usa ka anak sa Dios kinahanglan gayud nga imong madungog ang tingog sa balang espiritu ug magiyahan sa Dios sa tanang butang. Apan tungod lang ka ikaw usa ka luwas nga anak sa Dios, wala magkasabot nga ikaw makadungog sa tingog sa balang espiritu. Samtang imong wagtangon ang sala ug pun-on ang imong kasing-kasing sa kamatuoran, mahimo nimong madungog ang tingog sa mas tukma. Kadtong wala makinabuhi sa kamatuoran apan nagkahigala sa kalibutan, dili makadungog sa tingog sa balang espiritu. Ang ubang mga tawo nga puno sa kabakakan nagunahuna nga ang mogawa sa ilang kaugalingong mga nahuna mao ang buhat sa balang espiritu. Tungod sa kasing-kasing nga puno sa tingwa sa pagpasigarbo. Dili lamang kini nga mga tawo na makak sa uban sa ilang palibot aw panusab diha sa Dios. Bisan og gamay ra ang ilang nadungog nga tingog sa espiritu, hangtod nga madungog nila kini sa 100%, kinahanglan moagi sila sa mga proseso sa pagbansay. Busa, kung ang abilidad sa pag-ila dili pa kompleto, importante nga likayan ang pagunahuna nga ang usa ka butang buhat sa balang espiritu. Ingon usab ni ana ang espirituhanong mga kasinatian sama sa mga damgo ug mga pananawon. Pananglitan adunay hinatag sa Dios nga mga damgo sa tawo sa ilang kaugalingong mga nahuna ug mga damgo gikan kang Satanas. Dili husto ang pag-ingon nga ang Dios naghatag kanimo og usa ka damgo kung kini dili gikan sa Dios. Kung adunay mosulti sa ngalan sa balang espiritu, importante usab ang magbaminantayon isip tig paminaw. Bisan og gamay nga maingon kanako ang balang espiritu misulti kaniini kanako, dili ko kini ibaliwala og ipanghimakak. Kini tungod kay sulagma ang tingog gikan sa espiritu, dili ako makasupak sa balang espiritu. Syempre makaila ko kung tinuod ba ang gisulti sa laing tawo kay madungog usab nako ang tingog sa balang espiritu. Apan dili ko makahinapos kung tinuod ba kini o dili, hangtod nga magampo ko og makahibalo sa tino. Kung adunay mosulti sa ngalan sa Dios, importante nga mamumulong og tigpaminaw kanunay magbidantayon. Adunay mga nag-ingon nga ang Dios naghampak kanila bisan sila nakahimog mga sala og nagantos sa mga katalagman tungod sa mga buhat ni Satanas. Kung mahitabo ang mga butang, ilang isulti kung giunsa nila pagampo ang Dios ug nakadawat og mga panalangin. Apan kung ang mga butang mahimong dili maayo, ilang giusab ang ilang mga pulong og giingon nga ang Dios nagbutang sa mga blockage. Kini mao ang mga tawo nga dili angay nga nagamit sa ngalan sa Dios. Kini ang mga tawo mahimong utawag diini nga usa ka pagsugid sa pagtuo. Apan usa ka tinuod nga pagsugid sa pagtuo gikan sa kasing-kasing lahi sa ingon nga walay pagtagad o walay pulos nga paagi sa paggamit sa ngalan sa Dios. Ang panultihon Kapitulo 3 versikulo 6 nag-ingon kanato, hinundumi siya sa tanan mong buhaton ug tutulan kaniya sa matarong nga dalan. Ang mga pulong nga sa imong mga dalan ilha siya, wala magpasabot nga gamiton ang ngalan sa Dios sa matagutlo. Ang usa
ka tawo nga miila sa Dios sa tanang butang kinahanglan nga mahimong mas matinud-anon mabinantayon sa ngalan sa Dios ug maningkamot sa paglakaw lamang sa kamatuoran. Minahal nga mga kaigsuonan, ang Dios labi ka partikular ug detalyado. Wala gid magbutang sa usa ka pulong sa Biblia nga walay sapayan. Pananglitan, ang Dios nagamit sa labing makuti nga mga pagpahayag sa dihang namulong sa iyang mga magtotoo. Adunay mga panahon nga ang Dios miingon hinigugma ug mga panahon nga iyang gigamit ang pulong mga igsuon. Kung ang Dios nag-ingon hinigugma sa diha nga siyang miingon mga igsuon, ang kahulugan mahimong lahi. Gigamit usab sa Dios ang mga pulong sama sa mga amahan, mga batan-on, gagmayng mga bata o mga bata. O kini adunay mga kahulugan nga mohaom sa ilang mga level sa pagtuo. Parehas kini alang sa mga daghang mga ngalan nga naghulagway sa Trinidad. Sa Biblia adunay daghang mga ngalan nga nagtumong sa Trinidad nga makita sama ni Jehovah, Dios nga Amahan, Mesiyas, Ginoo, Jesus, Hesukristo, Kordero, Espiritu sa Ginoo, Espiritu sa Dios, Espiritu sa pagkabalaan, Espiritu Santo ug uban pa. Ang matag usa niini nga mga titulo wala gigamit nga walay katuyuan kun dili gi-record sumala sa konteksto ug sitwasyon. Ang Dios nga perpekto gusto usab nga ang iyang mga anak molihok sumala ug musulti sa angay ug kumpleto nga pamatasan sa Ginoo. O kinahanglan kitang mahimong mas tukma sa pagpahayag sa bilihong ngalan sa Dios. Ang katapusan katunga sa unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 20 nag-ingon, kadtong nagpasidungog kanako akong pasidunggan ug kadtong nagtamay kanako pagatamayon. Kung imong pasidunggan ang Dios gikan sa imong kasing-kasing natural nga dili nimo gamiton ang iyang ngalan sa walay kapuslanan kun dili kadlukan siya kanunay. Nang hinaut ko nga mahadlok ka sa dako ug makanggahom nga Dios kanunay nga magbinantayon ug mag-ampo og susihang imong kasing-kasing sa ingong magkinabuhi nga naghimaya sa Dios. Sa pagbuhat niini ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makadawat sa pagsimba gikan sa Dios ug ang tanan ninyong mga pulong ug mga buhat masigurado pinaagi sa iya. Hinaot nga ang Dios magatipig kanimo ug magapasidungog kanimo nga magtuto sa imo sa labing mahimayaon nga dalan sa langit. Amen.